sa pag-usab mayong buntag kanatong tanan. Daghan nga mga higayon, dili lang siguro ikaupat, kalima nga usahay ma-al-an ko og usa ka babayi. Kay taas man ang ako ang buhok. Mupalit ko og kining pagkaon. Unsay imo, ma'am? Mukaon ko og fast food. Thank you for waiting, ma'am. Kadaghanan kining maal-an jud ko og babayi, no? So nagunahuna na ko nga kining palot na siguro ko. Apan kagabi ilamang ako na experience nga murag nindot man pud og taas og buhok di ay. Sakay kog bus gikan kog norte, padulong ko dinhi. Pagsakay na kog bus, nagtindog ko kay puno man kaayo. Naimitindog nga ulitaw. Ingon siya, "Miss, lingkod." Ingon ko, "Lalaki man ko." Naulaw na lang siya. O, yan na lang yung tindog na lang yun siya. O, bilingkod na lang po ko. Di na ako magpaalot. Nindot man dahil kayo na privilege ang usa ka babae. Bito, joke lang ha. Mga igsoon, kita karon na adini matag Sabado kay atong gigugma ang atong mahal na inahan meron sa regla o sa kababae nga nakita nato nga siya mitabang gayod diha sa atong kinabuhi espiritual. Nagpadayon kita pagpanginabuhi bisan daghan nga dagok sa atoa nga mga pagsulay diha sa kinabuhi nato. COVID-19, nawadaan og trabaho, daghan nga mga gutom na hitabo kanato niadtong mga panahuna. Milabay pagyod si Odette. Dinhi sa ato ang dakbayan, daghan kaayo nga naguba. Daghan nga pagsulay. Apan kita nagpadayon sa kinabuhi kay tungod nakabaluman kita nga duol kita sa Ginoo o na-associate nato na ila nato nga naay atong inahan nga maoy nagpangga kanato. Og nindot kini nga pamalandungon diha sa atong kinabuhi nga kita isip usa ka Kristohanon nga katilingban nagapadayon sa kinabuhing Kristohanon kay tungod mga anak man kita sa Dios. Anak sa Dios. Ug unsa man ang pagkaanak sa Dios? Of course, sama sa atong pagpangga sa mga anak o kita kaha naka-experience, nakasinati sa atong mga ginikanan, ang pagpangga maugayod ang gitawag nato nga tibuok nga gugma diha sa ato nga kinabuhi. Mo na nga nindot kay pamalandungon nga diha sa ato karon nga pagpamalandong ni ining Ebanghelyo ni San Juan, nagisgot kini sa pag-ila kang Hesus sa atong Ginoo. Usahay manggod kita, dali ra kay kita makaila sa uban, apan sa atong kaugalingon, di kita kaila. Makaila dayon tak pag labi na kung kita marites, di ba? Chismis, dali ra kayo kita makaila sa uban kay tungod sa chismis. Nausahay ra ba ang kanang chismis? 90% dili tinuod. Fake. Na kining mga chismis kay 90% man dili tinuod,
na unsaon na lang nimo pagilagayod sa usa ka tawo. Og ila binagayod sa atong kaugalingon. Ang pag-ila nato diha sa ato nga kaugalingon. Walay duda o walay question sa atong pag-ila sa atong mahal nga inahan. Ngani, nganong naakita dinhi matag Sabado. Kita nagaampo sa Ginoo. Kita nagapasalamat sa Ginoo. Uguban sa atong mahal nga inahan. Kay dako ang atong pag-ila diha kaniya. Unsaon man nato pag-ila karon sa atong kaugalingon ug ngadto sa uban. Giingon pa, kung unsay ang atong gusto, mausab ang naa sa ato nga kasing-kasing. Namo na nindot kaayo nga ilhon gid nato ang ato na kaugalingon ug ngadto labi na ang uban. Ang pag-ila nato sa atong mahal nga inahan, walay duda o walay question. Kay mao naman ni ang atong kinabuhi diha sa atoa nga debosyon sa mahal nga inahan sa regla. Gani kita isip mga naadini sa upon, sa lapu-lapu, mao na magid kini ang atoa nga pasigarbo nga naa kita'y debosyon sa atong mahal nga inahan. Ug naila kita dinhi sa lapu-lapu sa upon nga dako ang simbahan, ang mga tao matuuhon, ang mga tao nagapadayon diha sa kinabuhi. Ang pag-ila sa kaugalingon mausab ang pag-ila nato diha sa atoa nga isig katao. Duol na ta nato nga baliko na pud nato ang kinabuhi, pagpasakit, kamatayo ni Jesus sa krus, ug masinati nato ay katulo ka adlaw siya na banhaw. Ang Semana Santa nagkaduol na kita ug mao na nga kumusta na kita ni ining ato nga panahon adlaw nga mga balaan nga diin ni ining panahon sa Kwaresma. Katong tulo ka pundasyon ug ingon pa nato importante nga atong tagaan ug kinabuhi kadtong pag-ampo, pagpuasa ug kadtong ato nga pakigsuod ngadto sa uban. Prayer, fasting, charity. Kumusta na kadto? Kadtong tulo ka importansya nga nabuhat nato, nagisudlan nato sa panahon sa Kwaresma. Ang pag-ila sa kaugalingon ug pag-ila ngadto sa uban. Karon atong gisaulog ang pista nga dako Bisaya gayod San Pedro kalungsod nga diin kabulo siya siyang kaugalingon. Gihalad ang iyang kaugalingon isip usa ka nga tudlo katekista nga diin naghalad sa kaugalingon bisan ang iyang kinabuhi. Og nagahalad siya kay tungod nakabalo siya sa iyang kinabuhi nga naa siya padulngan. Ang pag-uban sa mga pari og ila binagayod sa iyang pagtugyan sa kaugalingon naghatag kini og dako gayod nga pagtan-aw sa iyang kaugalingon nga naa siya Ginoo. Og kini nga Ginoo mao'y gay muhatag kaniya usab diha sa kaluwalhatian niya diha sa iyang kinabuhi. Gani pila na katuig ang milabay kita nagasudong diha kaniya. Nahimong santos balaan kay tungod na kaila sa iyaha nga kinabuhi. Ug mo na mga igsuon papalandungan nato kining ato nga debosyon sa atong mahal nga inahan kaugalingon nato ug ila binangayod ngadto sa uban. Kay kung mailan nato ang atong kaugalingon ay for sure dako kini kaayo ug kalipay ngadto sa langit.
Of course, nalipay naman ang Ginoo, ang mulingkod ka, di sa ato ang simbahan, makita na ka sa CCTV ni San Pedro na kanunay kang magsimba matag Sabado kay nakay debosyon sa mahal nga inahan. Apan, mayo pud unta nga makit-an ka sa CCTV ni San Pedro nga nailagayod ang atong kaugalingon. Dili lang kay nagsimba, dili lang kay naay debosyon, apan diha usab sa ato nga kinabuhi. Kay nagapadayon man kita diha sa ato nga kinabuhi. Kristohanon, mga anak sa Dios nga puno sa grasya sa Dios. Amen. So mao na ha, na ilhon ang kaugalingon, ilhon ang uban, labi na uy duol na pud ay ang pinili ay. So muilagayod kita sa ato ang pilion, muilata sa pilion nato na makita nato ang atong kaugalingon sa ato nga pilion. Kay unsa man atong pilion, maupod na ang atong kaugalingon. Wala na'y duda, unsa'y imong gusto, maupod na ang imong nasa imong kasing-kasing. Mag-ampo kita ni ana ug malamdagan unta kita sa ato nga Ginoo ug pinaagi ni ini, magpadayon kita diha sa kinabuhi, sa debosyon, sa atong mahal nga inahan, beren sa regla, anak sa Dios, puno sa grasya sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang atong mahal nga inahan. Palihog manindog ang tanan.